Sana, Meng? Kumpirmado, Meng? Ay, Diyos ko! Mahulog, baya ka, Meng. Dito ka to. Asa man na, Meng? Sige nga, dali o. Nagay, bawa na ng ilaga. Dali o, kanang sulod. Asa man ginadapita, Meng? Kadagan, di ka nilagay ito. Kadagan ka di. Hinay, Meng, ha? Huwag ka, Meng. Ay, kadako na mo may Lord. Kaya ka kat. Punta naman, Meng. Kaya, Meng? Yan, bawa niya. Tago niya na. Kinaubos ang bako no. Wala, di mo na siya kabot pero ay mapa. Yan, bawa niya. Ano naman, di makaya, Meng. Kaya. Di makaya, Meng? Kaloy. Wala, medyo fail. Mission failed, Meng. Kaya, tingin kapag katawal ko sa mga buwang. Naman, Meng, balik. Kaya mo dyan? Uy, ba sinalipang naman.